Hi guys, magsorbet ako sa akong area guys. Nanag ko na akong mais. Para juga ko natukod na ang babuyan. Pila naman ka buok kulungan, mga pila ra ka buok masulod pod. Igo-igo ra jud. Karon nako ka. Karon ko balik diri. Ano sa tong last pa? Ano muna saging mo? Ayo, kato na mga akong saging, turang saging. Wala na mga saging pa. Ay, may bunga. Tura. Tura, awat pakita nako. Tuara. Kanang yan tanan nakita, ako anang inangkon. Yee. Naku, mandi siya ano? Nangalot si Troy. Asan mong baktin dito eh? Troy. Bitan daw napasbuyot oh. Di mo ta picture to baboy dito. Nangatulog na baligyan ang uban. Kompleto pa na sila daguan na oy. Luto to saan ba? Kinansa si buyot na sa 12 kabuk mo kinansa si buyot og ang si mga 70 Ay, lakalindot na. Pila ka kwarto na? Duha. Duha ra. Kani diri tulo. Pila may masulod din diri pa? Kino ko mo din pito. Kung kada bulan kang baligya ba? Sa pito kung kinansa man ka sa pito. Yes! Hapit na maman guys! Ang balay na lang kulang. Ang balay na lang kulang. Kanin dali mama. Man sila pita magbalay dali. Napadami utang ani. Bali na himo na ni siya ang 150 square meter. 100 square meter among nabayaran eh. Napadami utang ani sa 50 square meter. Okay, say gusto mo palit sa sobra dito sa unahan. Charot. Kasi gusto mo Mga juga ko harvest ng manok. Dali Troy, maglimpisa to dali Troy kay hugaw na tong area. So, I'm proud to say guys. Katas ng Uy. Duha, tulo. Kung say kulang ani prutahan. Ni, umanag ko ng baboy pa, muambak na dira kay mubuk man. Mubo lagi sa kuntan pa. Katawa si Troy. Mubo Troy? Di ba mama diyan? Ala. Datusun na. Ala. Biyak. Ala. Sa dog. Biyak. Kita mga tunok dere? Ha? Kita mga tunok. Namunga na ito maisma. Ay wala pa namang Ano ito sa ulod? Ano sa ipangita mo? Nagbati. Gatas. Bihib lang ka ha. May piso sa si mami ha. Kawal pang gatas Troy. Wala di ulod. Ang pati nakanak ulod ang dahon. Abunuan din eh. Mga pila ni ka bulan mo bunga ang mais. Magmaanta guys. Manghurnal sa ta kay wala panggatas ning mataan eh. Sige tuwing kamot tira na mga pila ha. Apoy sa samok-samok. Dirty hands si mami, dirty. Ano to tay? Mga pamansang piton. Wala niya pag-ikon pa niya telo. Ay, gatul kay na. Manghurnal ka kapel. Dagan pagtugmad kayo. Ako sa tingkiwas ng diri guys. Bye na. See you on my next vlog.